Sa exercise, gusto sa siyang makat-on. Kay magbuksing man sad kuno siya mga idol. Si Lulong mura siyang nakuratan. One, two. Uy hala, si Lulong mura man yung nagluno. Hubog man ni siya siguro. Uy, ayaw siya pagkanya man yung kastembe. Kasi tanaw na ko ni mo, utro pa sa kang hubog. Balhinon ako siya pwesto mga idol. Para makakita siya nako, makasunod siya tarong. One, two, three, four. One, two, three, one, two, three, two. One, two, three. Karuhan na niya, oy. Wag hindi magkadimao mga idol. Mas worse pa niya yung Steve Kis Kabay Ramon. Maunga, magmansa na lang yung mga idol. Wa kanan, kaliwa. Wa kanan, kaliwa. Wala gini magkadimao mga idol. Si Lulong murag bata nga sa paglakaw bag una kapon. Arang-arang pa kitong stepping ni Bay Ramon. Kay inilsitik pa man to mga idol. Kung naay ko ba mag-aadi ni si Bay Lulong. Lukat. Kaliwa, kanan, kaliwa. Wa.